Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Bisan usawa naglanog-lanog, nagbuto-buto, naglabyo-glabyo, ganyan na po na ito ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kumusta ta ninyo? Mayong pagpaminaw diha sa inyo ang tanan. Duyog ta sa paglanog-lanog kanato kumbati ta sa ito ang pagpahimsog. Mga kabisyo, my love, so sweet. Kini atong programang Tutok Pakatok sa Udto. Aniya po ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, yung inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba, oh ha. Plasta na punta niya ha. Duyong niya po siya sa pagpaminaw, ilabi niya sa tuwang programa, aniya karon magpanyukan, magpakatok na punta ninyo o magpaligon sa tuwang panglawas. Ha? Importante sa malaga, tayo ay malakas, sinta. Ha? Yes, of course, absolutely. Kini nga tulumanon gato kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga adunay ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga adunay isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 0930-973-6009. Ala sige, mayong udto, mayong pagpaminaw. Diya sa inyo mga kabisyo, my love, so sweet. Kumusta ta ninyo diya? Hinaot nga okay ba ta sa all right? Oh, dapat sama sa dula karon sa Lakers versus Golden State Warriors nga naa sa score 49-52. Labaw ang Golden State Warriors, halftime ni siya mga kabisyo. Agoy nyoy, sure na kita ni. Ha? Ilang bilog ang bula. Daog lagi ni Ron. Salig lang. Pero kung madaog pa ning Golden State Warriors, makasulti tag mafia yun Dula nig taman para mainit kayo kay mahal kayo yung ticket. Mahalay kayong ticket pero dagi po yung makagasto gyapon, no? Oo, abi na ako kapait ni mga Amerikano, mga taga-US. Wala may pait-pait bagay gusto nyo kayo mo na isang tanawon, yung gatuan, yung basta ganahan yung taon tuod kay ka. Mura ko din sa Pilipinas, good. Bisag way ko ita pait. Makahanda gyapon sa pista. Makakuan gyapon, makapalit gyapon lechon. Okay, makapangutang man. Mo na yung mga diskarte diya natong mga Pinoy. O karon labaw niya nga nagpinustaan na punsad na sila. Ako pa ninyo, di siya mo magpusta-pusta. Kay sure naging kayo, pilde ng Lakers. Sige lang, maginang mga bida lulubaba, padaog-daog sa muna. Wa ba ka masayod nga ang Lakers karon? Ha? Usya man yabi. Mga gwapo kayo. Gwapo si mong kagalan. Ashley Brown? Pilde niya, mahimo ganyang gorilla ba? Pero dito mag-isikutan niya. Kailangan ito nagsusiyon pa na ito. Pilay score sa third quarter karon. Kaganya, may tala og 22-21 sa first quarter, no? Second quarter, nasa 27 og 31. Labaw ang
Golden State Warriors. Muna nabot og 52 ang ilang score karon. Pila ra biya tuod niya. Agoy, kamay ra man jay kayo. Pila ra naka 3 points jay paita. Sige lang. Gamitan nato ning mga yam-yam ni. Mga hurim-hurim. Mayong uto dahil po sabi labi na ni mga stasyon nga tie up sibya sa tuwang programa, no? Oh, especially diha dapita sa 88.1 Line FM Santo Tomas, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, 99.5 Gold Bayugan, 88.3 Line FM Baras Placer, 94.3 Tandag City, 94.7 The 1 FM San Miguel, Surigao del Sur, 91.7 The 1 FM Marihatag, Tagbi, Surigao del Sur, Radyo Tribu Madrid, 88.9 Line FM Tubigon, Bohol, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol, Radyo Provinciano Maasim Sarangani. Mayong udto diha kaninyong tanan. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw kanato pudusab ug duyog sa paglanog-lanog kung bati ta sa pagpahimsog. Og tuod ha, dapat kung ganing kamo diha nagpanukad na sa inyong pagpaniudto, sigurado lang nga ikaw nakatumarsad og Angelic C vitamins. Okay, vitamin C dunay herbal content di siya. Protektado gyud ka. Himsog ang imong panglawas, gana pa jud ka mukaon. Nindot ang imong pagkatulog. Inom sa Jessa Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C, no? Pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content. Puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bacteria. Jessa Angelic C with sodium ascorbate na siya, mga kabisyo, my love so sweet. Ara, sige. Aniya padayon ta og tuod lulubaba. Nakatesting na baka magpatambal sa albularyo. Sa unya, bata pa ko, tutuan niya kong agtang. Kung di madala og tuto para mawala ang sakit, luwaan. Kila ko to permit, kada pahilot ko siya. Moton, di sa idak mama nyo nga. Di niya gitaon tambaya gito. Loda po danay. Load mo lang, ha? Pero na ako'y kailang albularyo lulubaba nga sa paagi sa iyahang pag-kiss. Waayo dahil na ang pasyente. Ay, yawa ba siya niya, ha? Usang milagro yung gamit, ha? Ano siya, ang maayong albularyo bisag mukis lang, mapaayo niya iyahang pasyente. Diba? Una niyang gibuhat lulubaba. Kanang dili na gyud maantos ang sakit og bukol sa iyahang dughan. Ala kanyo kanindot mahimong albularyo. Unang iyang ibuhat, isa ka kiss lang niya, nawala dayon ang sakit. Og mingayo dayon ang bukol sa iyahang dughan lulubaba. Unya, naulian. Naulian! Ala kanyo. Unyan, ana po'y laing pasyente. Uy, sana po diyang ibuhat. Ang isa ka pasyente na po lulubaba. Nagantos po sa tumang sakit sa iyahang tiyan. Ala kanyo, grabe gyud. Unang ibuhat sa albularyo, pinagi sa iyahang lagtik o tamis nga halok lulubaba. Naayo ang kaduhang pasyente. Diba, gikisan lang ni iyahang tiyan. Agoy nyoy. Muna albularyo nga ginapangandoy sa tanan. Ha? Nga kanyang klaseng pagpanambal, ikaw maulian, ha? Kaya katulong pasyente lulubaba. Oy, kini, unsa po diyang iyang balatian? Kining katulong nga pasyente naglisod sad sa sobrang sakit nga iyang giantos. Ano yung sakit, may kiling? Kini kay murag komplikado ang iyang sakit lulubaba.
ang iyang balatian giantos niya aduna siya'y pigsa sa iyang lubot. Aw, kanya murag kanyang time siya. Gisusyo na sa albularyo lulubaba kung unsa kadako ang mismong pigsa sa iyang lubot. Nya gikisa niya. Wala na gunahuna siya lulubabag, mingon na lang siya nga murag lisod jud kay ni muhang sakit. Madala ra ni siya og flying kiss. Ayaw ka balaka. Ulian gapong ka. Kakulba ng albularyo nyo. Ay, gamahan jud day kayo tuod siya. Kay bisag fly kiss lang. Pwedeng maayo. Ha? Pero mas nindot yung taon tuod kay to kung yag yung kisan yun, ha? Na mukuhaan kita mo. Believe you tas tanyan ka. Pero gusto kag milagro baba nga wala na dagang pangutana kay siguradong kabalo jud ka nga epektibo. Aw. Unsa pa man di ay. Of course, tumarta sa ato ang Kalabo Herbal product or herbal capsule with mangosteen. Nindot kini siya kabisyo my loves. Labaw na kung naay garlic, iparis lang nimo ninduha. Samot nga 3 times ang epektong imong mabatunan. Kalabo Plus Herbal Capsule dako kay tabang sa mga sakit. Inom og tuma sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo mas maayo kini nimong iparis pag inom 3 times a day. Iparis lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og Kalabo Capsule with mangosteen. Og wala kay angay ka, wala ka kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA og halal certified. Ibawaan nga ang kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize o rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism o makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Mga kabisyo my love, so sweet. Sige. Og hinaot nga okay pagyapon tuod ta sa all right diha no, mas nindot o mas epektibo kay tuod di siya. Labaw na kung adlaw-adlaw na to walay sakit nga pwedeng mo paluya mo pakgang kanado tuod mga kabisyo my loves no. Importante sa malaga nga nagitay pang depensa. Kay lawas ray puhunan dapat atong ampingan. You are the correct. Kumusta po dyan siya ning magtiayon, mag-uyab nga nabisi karon. Nabisi po siya karon og bantay siya ang banya kay nagtanaw og basketball. Nabisi sa pagatiman, sa pagluto, sa pagtakang og paniudto niya ang banya tanaw og TV. Dili man niya nga sa unyang panahon ba? Nga naman dahil lulubaba. Sa unyang panahon yung mga babae manggina pabilyan, yung mga lalaki mao'y mukugi. Puliho. Og mubanyat para sila kasawa og mag serve no o maghatag og serbisyong totoo lamang Pero karon kay nakita siguro sa mga banya nga mas lami ang mahimong kapwa para hayahay. Pero sayod baka may kiling anyang alamat kay ladies first. Ladies first. Wala ra ba ka baluan na lulubaba? So may sinugdanan tuod niya na niya ako masahon niya. Long ago, a couple were madly in love. Unya gusto nila magpakasal. Pero ang ilang kinikanan, dili uyon sa isig ko siya. Unya ilang gibuhat, nagdesisyon sila nga mag-suicide na lang. Magdungan sila ambak sa pangpang. Uy, kakulbag, hadlok basag kaya na diyang sinugdanan na ng ladies first di ay. Pero ang lalaki manggod, dili niya maantoy. Dili niya makaya mutanyaw nga wala og mamatay ang iyang sweetheart. Mao niya ang iyang giingon nga iyang gipamugos o gisultan ang iyang sweetheart nga labs. Ang laki ang unang miambak may kiling. Basahan na lang na ako niya kaya di ko kabalo mo tansit niya sa Bisaya.
O sa may gingon diha dabi? He convinced her that he will jump first and he did. So, dili man maantoy sa mismong lalaki nga mamatay gunya ang babae. So, mao nang gihimo sa lalaki niya ambak siya gunya. Para dili niya makita nga mamatay ang babae, no? Oh, he convinced her nga siya mo ambak unya. Og nyambak ituod noon siya. Oh, pag humanya niya, ang babae Ang ni ambak. wala. Wala niya ambak ang babae, may kiling. Ay nako. Moto, yung dyan, sukad atong istoryahan, kalap sa tubok, kalibutan, didesisyonan sa mga katawan o sa mga kalalaki niyan, nga dapat, ang una yun, ladies first. Kay disgrasya kay ito da kung kita magunya-unya, ha? Kay dili mo tubay ang ato ang asawa, ha? Tama gi ka diha. Anyway, padayon ta sa unahan alas 11:29 na mga kabisyo, tuyog gyapon sa paglanog-lanog, tuyog gyapon sa pagpahinsog sa ato ang kalawasan batok sa mga sakit. Kalabo plus herbal food supplement nini ato ang programa kauban ang ato ang mga uban pang produkto mga kabisyo ha. By the way, we are live di ay no sa atong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, Kalabo Herbal Product Gesture Marketing. Pwede mo mag message diha kung gusto mo magpalit o mag-purchase via online, no, via COD po sab, cash on delivery aron matistingan ninyo o ginyo matagamtaman ang atong produkto nga Kalabo Herbal Food Supplement. Daghan og daghang mga pwedeng pilian og magtabang nimo nga mapalagsik. Dugang pa sa atong paglanog-lanog, kubati gyapon sa pagpahinsog. Okay, kabisyo my love, so sweet. O pabati mo daan ha, basahon ta na later ng inyong mga greetings nato. 0917-509-5493 Osbon ko 0917-509-5493. Kini ang tutok pakatok sa udto. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.